Hello, kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad sa kanginan, Trifon Morales, and then my partner ka pa na ko dari si One Day Dayat. Kumusta ka mo tanan? Asap kita, always say a prayer, mga kaisunan. Mga ganyan importante, unahon tayo pag-ampo sa atong labang makagawam. Thank you kay Lord. Magata ka namang grasya. Matagalaw. Thank you kayo. O sagli pa nimigalan pa rin, no? Ato sa shout out sa mga kanitang butika. Minon na to, no? Sa butika, tagiyas butika dyan. Sa butika, Julites, no? Julites diya sa Agus Lapu-Lapu City doon sa Barangay Hall, no? Agus. O nga to ni Ma'am Eileen Hebrada. Okay, thank you kay Ma'am sa mong pagpapaminaw sa mga itong tulumanon. Diya sa Butika Julites. Okay, sa Agus Lapu-Lapu City. Okay. Bueno, isa na ang suwata po karon, nakatakan ng puntigan na pinadaki ni sa usak ka lalaki nga napatago lang sa ngan nga Yoyong. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ng atong sender, si Yoyong. Kini ako problema bahay ni sa kong asawa ba nga high blood lagi taon kayo niya. Lain kayong masuko, kay manghagis na yun. Ug manong na problema ako no. Inaniw na ko pagsugod ang tanang mga pangitabo ha. Pre. Priyo. Ayaw, Tugay pe para kaya ang sugbo. Para mo pa yung sugbo. Di ba, Presido? Oo. Shoot sa shoot. Ay, mao gyud Shout. ganahan ko niyo. Okay. Shoot sa para masamot ka Abi bigla ninyo. lang tingog. Abi ninyo, Presido, Preta tong wa gali mo no. Mingaw, murag mingaw nga akong kalibutan. Murag mingaw gyud ko niyo butang. Bino sa tabi. Ginaw sana. The best kayo. Larga, Preta. Oy, Preta toy. Introhin na. Bisingi ko niyo, bisingi. May problema, pre. Nas Preta toy ay. Membro ko na siya Bandas Pardo. Oh, banda biya respeto sa una. Bandakot. Membro ning tatay ikot sa una. Tepa. Klaro hontin. O sige labot sa bandas pardo pre. Sa ako si Canboys si labot. Mayo man O si labot pa si Canboys na ko ba? Eh, mayom ka mo boysing, pre. Kay sige kong pag-concert. Unya ang mutokar ang Bandas Pardo. Biyanin mo pre. Biyanin mo pre. Sige na, larga na. Introhin na, pre. Larga. Sige, larga. Mapilo na itong kanta si Tio Erding o si Agaw Pili Taani, pero wa man dire. Kita na lang, larga. Dali na, buwangon ta na. Atong buhi, pagasabongon na. Kinsay mapildi, kinsay maluya. Ayaw lang pag-atras, aron dili kutas. Kung gusto ka kumari, sa bungon takining duha. Ang manok mong ako basang higuyon ta sila. Ang manok mo kumari, hanap ang iyang pananaw, ipaduol ang imuha, aron maklaro ang sinaw. Ang manok mo kumari, katahom nga sulungon, ang tapay sa ibabaw, daw lisos sa madri kakao. Ang ako usay mata, apan ayaw pagkumpiyansa, ay marimitaroy na, namatay ang ako nganong dili mapildi. Ang manok mo mari, di pa ganing kaduol, gituhak na sa imo, dako kong katingala. Sa manok mo maribisan, nga gitaruyan, dili magpapildi. Ang manok mo mari, oy, kaliwat o kabat, na iyang balibo, mitubo sa sungo, daw dili katuhan. Ay, magsabog-sabog! Imbis na kagtrabaho, di na lang makalihok, biset! Buset! Isapot mo, Mari, pre. Isapot mo, pre. Tukang nga gabi. Ay, sa kadadlaw man ang tukangon, pre. Basta musaka, gayong rabis o ana-ana, gina siya. High blood na Mari, pre. Abot, high blood ba na? Basta buwan naman tao sudan na pirmi ang akong asawa taon mao na nga inana siguro high blood siguro. Tingali ng high blood pre kay filming buwan mo yung pagkaon na. Baka na sa nagbaboy Kanon ta na kog baboy pre maulig yapon. Lami ng kay baboy ko. Bukog sa baboy akong ipakaon ka anan niya para hindi ma-high blood no. High blood yapon ha. Kalam yan ang bukog inoon sa labi nag ang uyo ka na. Uyos bukog. Bukog ra pre way unod. Mao na dahil ang high blood, pre. Mao lagi. Salagot! Labay papel ay. Ano tawag pre? Mutugpang di panglabay niya pingon di ubang panglabay. Pre, maigo pa ka ni pre. Pre ka nang pre ka nang uli sabi mo.
Uli sa pre ha, pre, kaya kasi kanang- maapil niya ng kalaki ha. Ah. Hagtok kayo ni pre. Ay, ay. Pre, wala, hapit ang kamay ko, pre. Ari sa may, pre. Pre, maglabas ako, pre. Tiwaso sa dinglong ni pre. Wala, bakul, Ay, tunga pa man pre. Tiwaso sa dinglong. Si ba? Agay. Ha? Di ka mo karoon diha. Kaya din nagkutsili mo ako ipanglabay diha. May igutan na, perbida taon ni mo eh. Binuang diha, may igutan na. Inahak ni Suwahoy. Pagkakidor, pre! Ka? Unsa mo tayo sa kabastos ni boy? Naibaw kang na ako yung mga bisita. Inana, man ka na. Wa ko'y labot o kinsa lang imong mga bisita diha. Ang ako nga lihuka o ni mga trabahoon dinis bay. Unya lang inom-inom nimo. Hinampak ka makaha. Nalipay magalit ang wa kay duty ron. Magkatabag ka na sa mga lihukon dinis bay. Giuna hinuli mong lala diha. Unsa man? Unsa may makuha nimo ng lala nimo? Ha? Unsa? Maol yun ang problema ni mo. Imo pag yun na ipanghagis-hagis. Kay nga no? Kay nga naman ha? Ha? Ug di ko manghagis. Manguli ka ng mga bisita nimo. Dili nimo bisag magbuntagay pa muglala diha pero unaha unang trabaho ko dinis bay. Dili na ko makaya oy, hinampak ka magha. Bida. Nga naman, ha? Suko ka? Sige panghagis diha. Ipanglabay ng mga butang ato diha. Panghagis! Unsa ba ako ibalabay? Giurot man ni mo labay. Naikod kura diha, ilabay na. Kudkuran siyang mata. Lumay! Nahak magka ka. Kidot kay kang asawaha ka. Pwe! Inani ka akong asawa kung masuko. Lupig pa yung magwala lagi. Bisag gamay rin kay hinungdan. Dahil hagis taon. Mao nga, pagkatao-tao na ako napatayan nga marag nilurang na yung sapot. Ako di yung gipagkisultihan taon. Kabatis. Beda. High blood tingali ka day. Check up mo ta. Ano mo pa check up man ko nga wa man ko'y sakit. Di ba? Basig high blood ka ba? Delikado raman ang high blood. Tingali tikihon ka na si Bako. Naambot eh. Ingon ani jud ko basta sa puton. Basig ka mo tingali ta day. Bisag pabipilan siguro ka ba? Aron, may bawaan na to. Di ba taon ng kataas o dugo taon? Ay da, di na importante kung taas ba umubo ang akong dugo eh. Ang importante nga naa pa ko'y dugo. Abong sa ito yung pagkakidot pa. Dali, pre. Diyan pa rin tatay, pre. Ganyan namin nagawa tayo mo, pre. Yayong, pre. Dali, pre. Dali. Kaya ni mo, pre. Oy, sabi na mo, di ka man hina. Ano na mo din nag-inom? May din, pre. Safety ta, pre. Ha? Sa safety? Ito. Kuya, ato tas inyo magtagay. Oh, Adlok tingnan to inyo, pre. Mauron. Basig talit lang katong nga mutari ang kutsilyo na to sa itong buko-buko ba? Kuya, tagitan tas imong asawa dito. Bitaw, pre. Oh, bitaw. Ano lang to? Kuya, to eh. Safety man din, eh. Sinsya na mo sa kong asawa. Sinsya bitaw. Sinsya lagi. Haka, oy. Kuwan, Sinsya mo sa kong asawa. Ay, kuwan, pre. Haka na nga kong asawa. Haka kayo. Ha, kayo? Ingon anak ginang imo asawa mo suko, pre. Oh, pre. Nana, itaw na siya. Masuko na taon. Bida. Sauna. Ikulata ko ana sauna. Oh, yung sama ni mo, pre. Aw, gamitan ako sa kong self-defense. Oh, liba ko na ako, pre. Liba na ko. Kamo na ka martial arts, pre. Martial arts, pre. Dili. Oh, yung sama ni mo pag self-defense, pre. Napakulatan ko maayo ba? Animal gini si Yuyong. Nilakaw na sa gawa mananghid ay. Asa na sa katong animal? Ngita gyud balian ko ni liog ning hinampak. No? Ha, wala. Nisaka ng rabi sa kong o. Malintian jud ka na ako rong Yuyunga ka ba? Hayo! O sa? Namay suka nang Wa! Nga naman! kami na ah! Buisit! Makaigo! Hilaw yak! Ang sama na peso ninyo diha. Ang sama na? Apo na, tulip, puti pa lang na, puti pag ka ng tulip, butilya lang Eh. Kana bugnaw kayo, stan na nang, bugnaw kayo ba? Oh. Sama na to imnon. Berkol! Bekal! Wa, pre. Pitil lang, pitil lang. Ituruin na ko. Ay. Bayo pa yan ang huruta. Ha? Puna bigyan ni mo. Bida sakto ni pre. Gamay na itong nolol, pre, ha? Gamay, anay? Oh. Ay. Gamay ko taon, ha? Gamay ang pagkani? Ha? Oh. Gamay Gamay lagi, na no? Sido! Sido. Ano ka katingog? Natukar ko butilya. Pre, Abi na kung natunan ni mong butilya. Lagi. Ang tanong ko, pre, o sabay gidalian mo, ha? Marang dali mo. Di op bitaw ni mo ron. Di ko taon sa di-o pa. Naunsa mo lagi, pero wag ko panangit sa kong asawa. Di-o lagi ko, ha? Basingitar ro to ako. Sabi ko, pre, ikaw ba?
Murag andal ko sa mga asawa na. Ha? Hmm. Ayaw pa, andal, pre. Umina. Kita kay laki, kita mo ipadre di pamilya. Kita mo yung sa atong panimay. Ito, pre. Ako gani, pre. Ah. Na ako sawa, pre. Suti, Usara Suti, singka. pre. Usara singka na ko. No. Di lang tumbag, pre. Sabi, pre. Nya Silvia. Under kita. Iya. Kita under dito do. Kita juga kagubot padunggan tayo. Oo ba? Inom sa kami. Lang. Usban na gubot kita ini. Eh. Na. Kaya asawa na ko pinabit ang kausa, gasuko ka siya, pre. Hmm. Yaw. Ah. Ngano ko nung sige lang ko kigda. Wa ko buhat. Kasabaan ako ay. Ano ba? Yun sa'yo. Sabaan ako. Ako Yun sa sabaan ay. Ako yung nga, ikaw ha? Maginubla na ka ha? Ay, upsang akong pailo ba? Bidrab! Muingon gani ko nga ako'y manglaba. Ako yun na. Ha? Ingon gani ko nga ako'y mahugas. Ako mahugas. Sabot ka! Tingog ron. Oh, di na tingog, pre. Berbeda. Ano, pre? Di na Ako tingog. sa Yaw na, pre. pre. Ano? Ako pre. Oh, Ako rin pugong na magagawa ng ako asawa kayo. Maupo si Pailo, bro. Paminaw ko. So, di nakatog tibok gabi. Ngano, pre? Ano Ngano? naman, pre? Taga na pamunit sa iyong ipon. Yawards na god! Ay. Adumog na. Pre. Miyapas lagi mo sa pre. Eh, bawa na siya ka. Ah. Niya tadi dengan sakit. Wa! Bisag hinali mo na ibaw ko din mo! Nagtuo mo na mo matultulan? Unsa ba kayo? Muuli ka o ituwad kong lamisa nga inyo din hing giabutan. Pre, kada. Oo, uli sa ko pre. Mga mamanglabar pa ko pre. Ako sa pre, mamanglaw, pamakundi, baboy, pre, kalimot ko na. Ay. Pre. Oy, kasi mo bayad na rin, oy! Pre! Ay, mong lang ka, oy! Yahak na. Hindi mo magandang kwarta. Day? Ako'y babayro ni mo. Yabag ka pa! Ay, mo ko nang ituwan na bisa. O kung sa may gusto ni mo, ikaw ay akong ituwad, ha? Aday! Aday! Gubot lagi kayo ang tindahan ng salon hangtod nga dadami sa barangay hall. Kay diha man ang mga tanod. Unya, Ay, kamong duha, lingkod mo dyan eh. day, lingkod na dire. Ayaw ko guniti. Kaisog ba ni mo? Kapitan ko ha, tauran ning opisinahan ako ha. Pasensya na kakap. Sa manhitabo ah, nga nung nakagubot man mo dito. Nahibaw mo, ngayon mo rabat na mong ikiyaw alarming kuan skandal. Kap. Ako yung mga pasensya taon, dispensya taon. Unsa lagi ning hitabo ah. Sultihi ko ninyo, sa sinugdana na ni. Ay, ani, manggod kap, kuhan, baka nang nag-inom, isa ako taong mga amigo taon, nag-inom dito si kumpare taon ako kap pa, sa tindahan ng salod ba, unya kan litaw, may abot ko sa wasuko kayo. O kisa ba di masuko ha? Nilakaw ka nga wa mananghid. Dugay pa kang niuli. Di ako siya gipangita kap. Nya dito ako nakitaan nga naglala na sang animal. Time pa. Wa pa ko mangutana nimo ha. Paghuwat og pangutanon ka ha. Dili kap. Kisa ba di sa putot anang mag-expect ka nga inikulit ako nanay linungag. Nanay sudan. Unya wa man di kahikay kay giuna mang lalas panuhak. Kuhan, mangguday ka Ay na lang mga tarungan diha. Ah, Yakan ko ng naog ni murong animal ka. Ay, biyan ni ay. Ana, si Kapitan, oh, di kami ko nga I don't care o gas kapitan. Labayo ti ka aning power bason. Ayaw taon, mahal taon kayo na, di ka nasgawas. Sige, ilabay, aron pa piso ka, Kapitan. Musukol gid ay ka ha. Kay nagsalig ka nga na ay kapitan ha. Unsa na ibog ka ni kapitana kay gwapa? Ay, buyag taon. Pre! Gaba. Ha? Pero gaba ni mo yoyong. Ha? Oh, Kap, ako. isuro ko ni Silda, Kap. Ay ha. Gusto ko nimo ipapriso. Pres kitang duha ang mapriso. Ha, ano to magtiwas dito sa prisuhan. Ay, duo ko, day, abida. Kap, tago, ba ito ka, Kap? Bahala mo niya. Kap! Unsa? Naibog ka sa kapitan ha? Naibog ka ba? Ka, walang taon ka, oy. Di ka mo angkol kay labayo di ka ni power base. Ha, di ba ka mo angkol? Wala kita, Lites! Ay, ginoo ko. Wala, patay na igong Kapitan. Patay! Mayong pagkangtang. Mapriso ka ni Tisa ka! Mapriso ka! Pero tingin taon ako mga ipasaylo taon kapitan tungod sa kibuhat sa kong asawa. Umay lang gani, kay misabot sa taong kapitan o dako kayong bukol sa agtang sa kapitan taon. Unya, pagkaugma. Ay, ano na diya? May mahay na kasi mong gibuhat. Surti ka, daan ko kang iyong kapitan. Wa siya masuko dong. Pero, sadian siya nga, di ka padulo niya. Ha? Oh,
Ay, yung pagdoon niya, ha? Kay oras nga moabot ko nung makasaan po ka. Ay, papriso nang ko niya. Ay, saon man sagod ikon, ikaw man sagod, imo jud ko pasukon. Nanasan. Ikaw, ba check up lagi taon? Uy, probida, kay ako duda ni mo na itaas yung kikang dugo. High blood yun siguro ka. Unya high blood. Pa-check up gani para ma-restiyahan kag tambal, aron dili na musaka or mataas imong dugo, bakay lisod kay maunay masuko ka day. Uy, probida. Unya asa ba ko pa check up ron? Ay, kikining ma'am, wala ba si Dr. Udol? Ang iyarang mami na aron? Kay milarga pa mo sa state si Dr. Udol. Mao nga ang iyara ng inahan ay may pauli diri sa iyang clinic. Pero mas tindot una, sir, ma'am, kay ang inahan gyud veterano man na. Sige. Ang mayo noon kay mayo na sa doktora ka. Oh, sige, linya lang mo dito, sir. Linggo ng sa mo, ha? Uy, kataas na ng linya hayo yung uy. Kalma lagi, bida. Ay, ipadahan yung saka na imong dugo. Agi sa garo ni, kontrola imong kagalingon. Inhale dayon o exhale. Oh, sige na mo, sir, ma'am. Sura mo. Dahil- Sunod. Dali. Manuhod pa ta? Oh, natural. Balik ka po tayo sa... Dali na. Ay, kukul ko na gabi. Bisapot na ko ha. Ling. Apa niya ay? Isa po tapos sa taon ka. Kisa ni sa puton. Purting taasas linya. Gutom pa kayo. Pwede libreng snacks. Ayun, naunsa ba problema? Dok. Uy, Kap. Ikaw ni Kap. Soy, wata sa barangay hall, ha? Niata sa clinic. Sa may problema? Kini ako asawa, Kap, ha? Siya na sad. Kaya nga naman kap. Nagtuka na lipay ko ani. Dila ay ko pinaabot. Dugay kayo. Mura rabag na amoy snacks sa gidalit samtang nagpaabot me. Wara bag yun. Pamahay ko bayak anong ni Kuyog ko. Ilubya, Nagpag-check up ko din oy. Kapitan daw niya, doktora, pag yun. Watas barangay hall. Ilambos yun na misa ron. Ilambos. Ayaw mapag-iskandalo din, ha? Clinic niya, ha? Napalangtas sa barangay hall, ay. Oh, Dersita. Siguro na kinom niya. Kaya di gani na sa mo inong anak. Layo ra ko sa katuig anang imong asawa. Matutyo na. Oh, sige na. Pamauli na mo, ay. Ibasig madisgrasya pa ko dire. Nag-pick up, Dok? Geri si tahan na gani. Bakas ka. Mao ni akong problema, kinang pagkahiblat sa kong asawa. Bida, palit ang panghagis, gamay rin kahinungdan, hagis na yun. Hangtod nga, girisitahan ko sa doktor, gaway check up. Pwede ba na? Be, ako yung punta na sa butika, pagpalit ako sa tambal, ingon sila nga, para high blood ko na to. Kunya, wa man tao to niya ka nang bipihi ako kasawa, okay ka to? Pasig daratos kasuko sa doktora taon niya, maupag yung kapitan nga, naigos agtang taon. Pastilaw sa om na ako kasawa. Paliw tabagi ko ninyo, be. Unsaman kung kami bisultihon, yoyong. Okay, salamat kayo sa tanong mga tao nga gamit sa ato ang said Panyawan Coffee. Thank you kay ninyong tanan ha. Salamat kayo labi na gyud sa opisina ni Kuya ni Pipito nga gamit sa ato ang said Panyawan Coffee og ni Dudong GR Pipito labi na gyud sa opisina ni Sir Ryan Kangki, ni Vice Mayor Choi Asnar, ni Sir Ricky Asnar, si Ryan Kangki og ni Ma'am Yvonne Abapo og ni Attorney Ararao. Salamat kayo. Attorney Bon Abapo og ni Ma'am Cashmere Araraw, salamat kay ninyong tanan diha sa paggamit sa ato ang bagong kape, ang said Panyawan Coffee. Thank you kay ninyong tanan. Okay, Ate Pres? Okay, pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas sa sugar. Ayaw si piyata pag inom kada adlaw yun, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, kung ka makaon sa imong pamahaw, inom na daan sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ini paniuto ni mo maog hapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imunon, una ka makaon sa imong paniudto. Maog hapon ini gabi, sa dili pa ka makaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. O galang niya itong na problema bahin sa kidney o UTI. Ayaw na magkahadlok-ana, di na taangin mabalaka tungod kay doon na makapaalibyo, doon na makatambal, makaalima na nga itong gibati bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Pugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Pugon Herbal Capsule kada 4 ka oras.
O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imunon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Sa tanan itong kaigsuunan, nga migamit sa itong number 1 nga plus ang Sedlin Limit Oil. Thank you kayo nyo tanan. Kamu ang nabihimog number 1 sa ito ang Sedlin Limit Oil. Nga tinuon mo ang tang sa itong panuot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul kuto sa kabataan, dysmenorrhea, ilikay pagkita sa dingge, kung mga plasta sa ito ang Sedlin Limit Oil. Katong dapi-dapi nga mga sakit, haplasan na nato ang Sedlin Limit Oil. Kung ang atong bagtak bikugan, haplasan na nato ang Sedlin Limit Oil. Maglabad ang atong nya magsakit ang atong buko-buko, haplasan na nato og Sedlin Limit Oil nga narama palit sa butika, di ba kayo gilit? Butika ra gyud mga igsoon. Sige yun. Di kita mahadlo kam ato gyud nagbalik-balikon. Para gyud mo to, ang para gyud na ang mga tao di gyud mo palit sa gawas. Kay wa gyud binuang yun na sa gawas. Ato gyud ang mga igsoon sa butika ra gyud. Daghan ra ba kuno matod pang hindi mong bina? Natak. Daghan na. Oh, Natak ang tingog ra ba kuno nato bay dadon dito? Mo ba? Oh, ang amuan na argyud sa butika ha, kanang gingong Kuya Gili na argyud sa butika. Ato lang klaro may gala no kanang ato no. Mabutang klaro tag yun lang ang Sedlin Limit Oil gams. Kay sa butika na mapalit wa gyud na sa gawas mga igsoon ha. Ay gyud mo pagsalig ka na sa gawas ha. Basi kumahay niya mo. Butika ra gyud ta. Okay, udi gali sa Facebook na lang mga igsoon. Bisitahan na to ang page sa Seed Marketing. Type niyo ang Panyawan Herbals. Nga ayaw kalimot nga i-like ang page mga igsoon. Makita ritanan ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing. Mapalit na po dato gams sa Shopee gams. Shopee di natag yun magdisod. Layo di dahita. O Shopee ta. Ana lang yun. Muna may ko mga igsoon. Mga suki na to. Mga igala. Adto yun butika mamalit. O dili pa ba ito la Shopee. Sama nila ni nila ni Stanislaw Laparan. Niya si Anthony Highland. Tagabayawan ni siya gams. Pero ni aron ni siya sa Carloc magpuyo. Kanya si Virgilio Cubiro sa Merida Liti. Sa Worldwide Taxi o sa iyang misis nga si Jima Cubiro sa Masumbang Merida. Masumbang Merida Liti. Nya si labi na gyud sa atong suki na mga barkada namo gam sa na pagyud ni Mading si Bibi Albanyo dias Banilad o sa Bibi Albanyo question na ron siya og ni Henry Titing. Daghang salamat sa pagsali nato sa Seed Liniment Oil basta sa butika gyud mga igsoon. Then Pam! Salamat sa banahil na kaninyo din ha Brother Albert Aristerio o Sister Gina Aristerio diha sa Bulhon, Sister Erlinda Peguera, Brother Lucio Enciso and Sister Priscilla Enciso o yung mursab ni Brother Baby Gumagay and Sister Merlin Gumagay o diha sa El Pado Bulhon, Brother Amado Sisuelos o Sister Sara Sisuelos. Ang mga bata, halipin ninyo mga apo, wala po yun sa inyo, Brother Amado, Sister Sara, yung mga pagmangkon. Hindi pangaligo na araman. Gusto ka ninyo tubig ka naras kilit sa inyong kusina, no? Hindi pangaligo na ito ang atong celebrity Kodik Beauty Soap, no? Sila si Mr. Pateres, ang naugapel, no? Nga, ang ato ang imintin lamang atong celebrity Kodik Beauty Soap with glutathione tayo na papaya extract para sa mga blackheads, mga whiteheads, mga up-up, mga pugis-pugis, katul-katul. Na dry skin baka mo? Na baka may murag mga wrinkles? Na ba ka may murag, sabon ni, murag dagang kulot-kulot. Sabon na to, celebrity Kodik Beauty Soap. Younger looking, kutis artista, doon na ganyan natural moisturizer. Aba, nito rin nga sa butika, pangutana lamang ka mo ha, na may balik yung celebrity Kodik Beauty Soap. Kaya batik ang beauty soap nyo mapalitili sa Seed Marketing, ha? Okay, thank you. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na to karang adlaw, Gulya. Atong sinder si Yoyong. Yuyong. Oh, kaning ayang asawa Ate Pres, grabe mga hagis ay. Grabe isog kayo. Isip kayo. Oh, High blood kayo. Oh, niya gipa-check up niya, gidaan niya dito sa kuan sus ang doktora kay ang kapitan ra sa ding naigo sa iyang katong kapitan ra diya sa ilahang barangay. Nga naigo pagbato niya. Dito siya hatag og kuan. Resibo, resita. Resita why check up sa obra na to ani. Sa dito ko niya pangutanan niya dito para high blood yun. High blood bigyo kaniyang asawa. Taon. O niya ang problema karon. Unsa man ako asawa high blood gyud kani. Kay wa man siya check up as doktor. Pwede din na, nga paimno na ko siya dire. Yun niya, wa man check up as doktor. Idaan na siya, Ate Pres. Ano yung problema niya? Bam!
Usay kasultin mo aning squan ni Itis. Mudlitso lamang kong paambit, ha? Kung inyong paminawon, murag dili kayo siya musakay. Paminawa, ha? Si Jesus mitubag. Kinsa ba ang akong inahan og mga igsuon? Unya mitanaw si Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya og moingon, ania ang akong inahan og mga igsuon kay kinsa kadtong nagtuman sa gisugo sa Dios, mao ang akong mga igsuon ug ang akong inahan. Ngano mao ni akong gibasa Goliath, no? Ang atong suwat magtiayon man kini may akong gibasa tungod kay ang unod ani giingon kinsa kadtong nagtuman sa kabubuton sa Dios. Karon, ang ilang pagkaasawa, ang iyang pagkabana, paminaw ko sa istorya, samtang nagdaga ng istorya, murag wala makatuman sa kabubuton sa Dios kay si asawa init ang si bana mausad. Ug moingon kag ari ka diri sa Efeso, to ama dito ngay asawa ay gugmay mong bana ay gugmay mong asawa. Ina kong gibasa karon diretso kay ang undon ningon lagi si Jesus kadtong nagtuman sa kabubuton sa Dios. Sa ato pagulyat akong gibot pasabot nga wala kayo sila makatuman tungod kay ang ilang pagkinabuhi murag wala may murag wala sila simba. Grabe ka, maldita. Murag wala sila simba. Oh, wala sila simba niya kanang ang una di ko ka-imagine. Nakoy na ilang Marites, ang asawa ni Dog J. Badayos, pagkabuutan. O, agi problema. Sige lang ngisi. Pero kung siya itisa, grabe ha. Iso kay Bam? Isu kaayo kay kana bitong istorya nga kana lang unang pagmata nato sa buntag Goliath mao na giingon nga kita kuno bisag unsa kadako sa atong sa tungod kay ang Ginoo wala may utlanan na iyang kaluoy kana kuno may matatag sa iyong buntag kana kuno usanas kanang giingon nga ang Ginoo hatag nato kanunay og second chance. Matod ang parido, inigbata sa buntag, magpasalamat. Mao lagi ingon ani karon nga wa man Asap kita, always say a prayer. Nya ingon ani karong paminaw nako nga sige lag init ug ang asawa sige lag paningka. Murag unsa kay ang litok. Unsa kay ang litok ko nang iyahang unsa kay litok ko niya mabuntag inibangon? Oh, kay unsay nga ug magsigil sa pangugat ako mga putol na yung ugat sige sa pangisog. Sige, pangisog, no? Sige sa pangisog. Murag ko, Sa may Sige, yun ang batasan. iya, gina. Naman yung tao nga, inanagod ka na iya. Dali Panalitan- manuyo, dali masuko, baka nang ma-follow up na yun. Pananglitan og high blood si Ate Pres. Unsa may dili man yung mga kanon kana mga paligya, kana mga atay, Ay, kanang di na lang tambagan na niya kung sa kanon. Ayaw kong tambagan nga mag-usap siya kaya iya nga di masuko. bitaw kay tanang murag gubot kay ilang panimay. Pero Mao sa na. ako nang gingon lagi nga suway ko na mo panimba dong. Nya human mangaon mo sa mga fast food chains. Murag Nya tingali di ba na mauong. Ug sa putod uloy, nya nay daghang tao. mao lagi ako gibasa kaganiha nga. Na sila ko bakasyon na sa Alaska katong bugnaw kita. Bugna kayo. Ah, Ako mamalikas gapon dito pad kay tugnawon. Naliyo gyapon ba kay tugnaw. Oh. gusto ni mo nga sorry sa bugnaw dapit, ar mabugnaw yang o palakdoon na nga nag-ayos. Kaya gimana sige gunit ng yang muning ka man. Mauna. Palakdo ako na guys, ar mabugnaw yang ako ipagunit ko ay. Ha? Katong ipagunit ko. Unya? Apit ko sa pae, oy. Salamat ako na gating naman nun. Kana ko ang puzzle. RMN